Dagam ng mga ka. Takar ang kalibanggod. Lupad ng tatong motor nimo. Pagsuot ang sanilas ba? Pagsuot. Di lagi ko. Ano man? Maniguro na ko daan. Tisabi. Ah, grabe bayuta. Dama ka, maglakaw oy, magtiniil raman. Lain kayo ay magguyog-guyog tanya. Nagbitbit lang kag sinilas. Ay, natagam na ko mo sa una. Bushit kay ka, dagan na kagkalit. Aulawan mga ikuwato. Pag human og hatag sa akong allowance, sibat na kagkalit. Sa karon, maniguro na jud ko. Di na jud ka kadagan ron. Dili lagi tagay tag allowance si Rabi. Unya na, pag human. Este, animal. Imaw magtae ris dapig dalan bay. So nalibang ris ha. Grabe suga na yun, baho. Ay sus! Pastinan ang mga ka. Parte buwan magtae ba? Kapuya nagyubaktas ani oy. Ikapoy ka, kay ako mong kauban no. Wala manggod kapoy lagi kayo no kay layo na kita gibaktasan nya. Piti ba yung ulawa kay nagtiniil ka? Kaulaw na jud ko nimo ba. Ikapoy lang jud ka diha kay wala pa man kanako tagay alawan. Manakayan nilang gata. Ayaw na oy. 20 ra ba akong dats dire. Sus. Di man ka buhig uyab ni oy. Di man oy baktas-baktas na hinuuntaan ni. Ang uyab gi tagbayot no kay para malibre ta. Tara na. Kay isa lang. Tagahan ta kasunod si Mana. Na, kuha kusog niya utangon ra. Na, pinuang manay nana oy, nanguyab gay bayot no para malibre. Sus. Kuhaan patag kusog nya utang-tangon ra. Sad sa aram patag sulod si Mana. Tara na. Basig, balik-balikan ka karon. Isa bib. Nay motor bib, nay motor. Kinsa man ang motor? Sus kaila lagi na ko na. Da. Tubilan na nato. Ikaw bahala. Dali ba sakay kayo. Dali. Na, tuara. Nang hilabot pag yung motor nga di ilaha. Impas yung amang anaron. Unya, kadaog din sa kuha. Daog lagi ni tara. Ay, tanaw lagi nagpaghinay lang. Kasakit sa kong hawak. Tuara, hala. Tagak ang bayot. Guys, Papa, hinaan ko na yung Papa.